Maayong hapon mga higala ug mga igsuon ano sab kita kini ang inyog nga tuang nga programa sa TV Apoleia Puntargumento nga gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International ano sabi ninyong ubos nga alagad ug igsoon sa pagtuong Katoliko Sir RJ Seno uban ni ko ninyo sa usa ka takna aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So ato kining sugdan ang ato ang hamubo nga programa pinaagi sa pag-ampo. Kitang tanang palihog sa ngalan samahan ug sana ug Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo langit nun. Salamat kay Ginoo sa panahon o gigayon nagihatag nimo kanamo niining mao nga taknaa nga diin nagitugyan usab nimo kanamo. Unta Ginoo, niining mo ang panahon na imong tang ipadala imong balang espiritu ro magtulto sa mga nahunaw kasing-kasing aron nang matag pulo nga magagawa sa mong baba kini nagikan gayud sa imong kabubuton. Ug usab Ginoo, panalangini ug ubani ang among makaigsuonan nga nanimati ug nagtan-aw ni imong programa untay imong ibubo kanila ang grasya sa pagdawat sa mga kamatuoran nga imong gibilin diha sa imong simbahan. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug sa panabang sa among langitnong inahang Santa Maria. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga midangop kanimo, ug ang tanang mga wala midangop kanimo, ilabi na ang mga mason among itugyan nga naha kanimo. Sa ngalan samahan ug sana ug sa Espiritu Santo. Amen. So welcome again sa tuang programa sa TV Apología Puntargumento nga gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International. Anya no sabi niyong ubos nga alagad ug igsoon sa pagtuong Katoliko Sir RJ Seno. Ako makig-uban kaninyo or uban ko ninyo sa isa ka takna aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So live kita karon sa duha nato tulo nato ka social media site ang ato ang RJ Horolan the second RJ Horolan Seno the second TV Apología Punto Argumento and also sa ato ang duha ka YouTube channels RJ Seno the second TV ug usab ang atong Kuya Apologist TV. Ayo bi mo kalimot sa pag-like, share, follow sa ato ang duha ka pages, duha ka Facebook page ang tawag ining TV Apología Punto Argumento RJ Horolan the second ug usab ang ato ang Kuya Apologist TV ug usab sa pag-subscribe sa ato ang mga channels The Lay Catholic Apologies International Official, ang atong RJ Seno II TV, ug usab ang atong Kuya Apologist TV. At the same time, sa gustong tawag ini mag-send og star sa ato ang page, pwede kayo mo makasend og star sa ato ang page, o pwede sab mo makasend og super sticker, super chat, sa super thanks sa ato ang gitawag og kining kuan, tawag ining mga channels ug salamat di kayo sa to mga kigsuunan nga kanunay nagtabang nagsuporta nining ato ang programa pinaagi sa inyong tabang pinaagi sa inyong suporta kining ato ang program is naagi hapon dinhi sa gitawag og social media daghan kaayong salamat kay until now nanginahanglan pagyud kaayo kami sa inyong suporta sa inyong gitawag og tabang kay pinaagi sa inyong suporta ug tabang kining ato ang misyon sa pagpakuyana pagpakaylap sa tawag ini pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika mamahimo kini nga dako nga kuan dako nga tawag ini nga butang ug dako kini nga mahimong makatabang sa ato ang gihimo nga gitawag og programa daghang mga Katolikong ma-inform mahitungod sa ato ang pagtuo nga Katolika. Sa gusto pang mutabang sa ato ang programa, pwede ninyong i-send inyong tabang directly sa ato ang mga account numbers nga nakaroon din na sa inyong mga screens. Pinagi sa ato ang GCash account number, sa ato ang mga bank account numbers na din nakaroon sa inyong mga screens. Daghan kaayong salamat in advance. Or pwede sab ko ninyo i-message directly pinagi sa ato ang gitawag og mga pages. Kay actually dili magyud ako ang tawag ko na naga-monitor sa ko ang tawag ining page ni-inform lang ko kung tawag ining na ay mag-message. So kana pwede ko ninyo i-message din after ana tagaan ta mo og tawag ining reply kung asa na mo pwede nga ma-claim ang inyong tawag ining suporta. Labi na ron nga hapit na pud ang kuan, hapit na pud ang tawag ining ato ang binulan nga mga obligasyon. So obligasyon sa ato ang gitawag og program. So nanginahanglan kayo mission tabang. So daghan kang salamat in advance. Okay, oy Christian, pasensya na kayo Chan ha. Pasensya na gyud kayo hulata sa gyud utong lang sa. So salamat kayo Chan ha, salamat kayo. Okay, Sir Edward Adrian Nalimos may hapon nimo sir og sa imuhang gitawag og
pamilya, og thank you kaayo sa inyong makanunayon nga kuan, makanunayon nga pagsubaybay ni ining ato ang gitawag og programa. Okay, pakadali lang mi tan-aw na po na may nag-message diri sa kuan sa tawag ining TV Apologia punto argumento. Hindi diri sa kuan sa Kuya Apologist TV. Okay, okay. Panghinaot na ni Sir kuan ni Sir sa Balbaro. Okay, mayang hapon nimo Sir ug sa imuhang tawag ining pamilya. Okay, tan-aw na ko sa ning ang tawag ining monitor kay para mahibaw-an nako og kinsay mga nag-communicate kay naay panahon nga di na ko ma-monitor man gud siya, naay mga panahon nga naay mga nag-send og kunya di na ko mapasalamatan. So mao na nga i-monitor sa nako. Okay. Gina-monitor naman ako di ba sa naay tawag ining program. So okay, okay, okay. So 2 shares. Okay, salamat kaayo ha. Okay, so karon ang ato ang tawag ining topic is ingon pa nila kini daw ang ato ang kasaulugan daw sa kuan. Kasaulugan daw sa gitawag og Disyembre 25. Ingon pa nila ang demonyo daw ang ato ang gisaulog dili daw ang ato ang Ginoong Jesucristo. Ambot lang og asa ka nila na kuan. Ambot lang og asa ka nila na kawat nga klase or nadunggan nga chismis nga tawag ining ang demonyo ang ato ang gisaulog sa Pasko sa pagkataos Ginoo. Gawas lang siguro kung ang tan-aw nila sa Ginoong Jesucristo demonyo. Kaya tama nang ilang yung ginahuna nga demonyo nga ato ang gisaulog. Pero tin-aw man ang gisulti sa kasaysayan ug tin-aw man ang tawag ining gilatid sa tawag ining ato ang pagtuo nga every December 25 ang ato ang gisaulog nga Pasko sa pagkataos Ginoo is ang Ginoo mismo. Di ba? Dili ang demonyo. Mo na kung gingon nga gawas kun ang ilang una-una ang ato ang Ginoong Jesucristo iyas demonyo or ang demonyo mismo. Tama nang ilang yun ako na pero di magin mahitabo ang atong Ginoong Jesucristo. Iya gyud sa iyas demonyo ang demonyo mismo. Ngano man kay ato agon ng Ginoo, ato agon ng tawag ining manluluwas. Pero di pud na nato makuan, dili masad pud na nato tawag ining kuan, dili masad pud na nato malikayan nga ilang hinganlan og demonyo nga atong Ginoong Jesucristo kay sa panahon pa mismo ni Kristo ginganlan mga sig Beelzebub. Di ba? So karon pod nga panahon imbis ang ato ang gisaulog Pasko sa pagkatawo sa Ginoong Jesucristo ila yung ipumugos nga sa demonyo ning ato ang tawag ining gisaulog. Asa ni gibutang ang ilahang tawag anang una-una? Amot sa ilahang basis. Kung maingon sila nga ang atong gisaulog Diyos-Diyosan sa gitawag mga pagano ato na gitubag atong mga niagi pang tawag ining simana. Yung sa man nila pagkabalo nga Diyos-Diyosan ang ato ang gikuan, ang ato ang gi-celebrate nga Disyembre 25 kung bingon sila og fiesta ni Natalis Solis Invicti katong pagkatao pagkahimugso ni Sol Invictus to 74 man na gi-declare nya pagkahuman ang mga Kristiyano ang tawag ini pagsaulog sa pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo gisaulog na 1st century 2nd century pa before ni abot ang 274. So buti pa sa usa na kadakong bakak amot asa na nila gikuha nga klase nga tawag ining chismis. Nga ang ato ang gisaulog is demonyo nga tawag ining kuan, demonyo nga kasaulugan wala na sa kasaysayan. Mingon sila nga sa demonyo na nga tawag ining kasaulugan ang inyohang gisaulog tungod kay kanang panahon na maglipay-lipay mo sa di atong himuon. Sa panahon nga gipakatao, sa panahon nga gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak, kinsa man dion na nalipay. Sa diyang ang tao ang tawag ining Ginoong Jesucristo nahimong tao. Ato ang basahon bi. Kinsay tawag anang pinakaunang kuan, pinakaunang nalipay nga na tao ang ato ang Ginoong Jesucristo. At ato aning kuan, ato aning unsana, ato aning tawag ining basahon San Lucas. Maayong gabi Sir Ray, aming hapon Sir Ray ug kang Ma'am Sheng, siguro ba nagtudlo pa si Ma'am Sheng karon sir. Maayong hapon nimo din ug tawag inang salamat kay sa ulo sa pagsubo. Wala ako naka-reply sir kay kuan sir. Sugod ako. Okay. Okay, San Lucas ato ang tawag ining basahon ang giingon sa gitawag og balaang kasulatan sa bitong pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo. Okay, ang mga magbalanta si karnero og ang mga anghel. Okay, atong basahon Ni atong dapita may mga magbalanta si karnero nga nagtukaw sa kagabion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan.
San Lucas kapitulo 2 bersikulo 8 niya ato ning ipadayon ha. Okay. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo og nadanagan sila sa himaya sa Ginoo og nalisang sila pag-ayo. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw ka mo kahadlok kay ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo na makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. So buti pasabot sa hitabo ng atong Ginoong Kristo na himugso na himong tao o sa kana ka maayong balita nga ang tanang katawhan malipay. Wala kita mga Katoliko sa panahon sa gitawag og Pasko sa pagkatawo magmayata. Maglipay ta nya ugma ang ato ang topic ugma sa unsang pagyahan nato ma-celebrate ang tama ang tawag ini nga Christmas Day. Mayang hapon Sir Rodel El Tagunde, mayang hapon nimo Sir ug sa imong pamilya. Sir Richie Sinoro, magandang hapon po sa inyo Sir at sa inyo pong pamilya. Okay, maraming salamat po sa always po ninyong pagsubaybay po sa atin pong programa. Okay, so padayon ta. Okay, apan miingon ang anghel kanila, ayaw ka makahadlo kay ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo. So buti pasabot, kining panahon na sa December 25, ato ang gi-commemorate, ato ang gi-celebrate, ang giingon sa anghel, nga pagdala niyag maayong balita. Unsa man day tawag ining maayong balita? Nga gisulti sa tawagan ng anghel. Okay? Maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayos ta ng katawan, kay karong gabi una na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. So, buti pasabot, ang pinakauna nagmaya ang langit. Nya pagkaman gipaambit ang kalipay dito sa gitawag og mga tao. Sa ato ang tawag ining kuan. Sa ato ang gitawag og katawan. Nangalipay ta nga man tungod kay na tao ang gitawag og manluluwas. Dili ang demonyo. So, ang ato ang gisaulog, ang manluluwas. Ang wa raman malipay din na ang yawa raman malipay. Ikaduha, si Herodes. Muna kining tawag ini mga laing sekta, kani mga dili Katoliko, nakatamak na sa laway ni Herodes. Kaya di ba, sa pagkatawag na Ginoong Kristo, ang pinakaunang nisupak, gipamatay ang mga bata 2 anyos pababa. Gipamatay niya ang mga bata. Nga naman kay di sa gusto nga matao ang manluluwas. Kaya unahuna ni Herodes. Kaya siyempre, kuan man siya kanang laog siya og posisyon. Laog siya sa iyahang, kung sa kuan pa ba, di niya pwede nga ihatag ang iyahang tawag ng harian sa lain. Bisan gani ang iyang asawa, bisan gani ang iyahang tawag ng anak, gipatay na, kaya di lang mailog ang iyahang trono. Pero pagkabalo niya nga, mauna ng panahon na, sa isaktong panahon. Kay actually, kana nga panahon is, bisan ang mga pagano, ingon sila nga mauna ng panahon na nga matao ang manluluwas. So nakabalo ang hari nga si Herodes. Unya pagkahuman, ang kadtong mga katong tulo ka mago o tulo ka hari is kabalo sila nga mauna ni kay mga to sila usa man ta sa tawagan ng paging mga astrologers ba kabalo sila mo basa nga kini mauna nang giingon sa mga propeta. So kuyawan si Herodes mo ingon siya nga sige atuan ninyo niya pahibaw ako kung asa dapit kay moadto po ko ang pagsimba niya pero nagplano si Herodes unsa unto pagpatay tong bataa. So karon kay wa man niya makita nahulog mga murag na ila dyan sa tulo ka tawag anang hari. So ang nahitabo, tanang mga bata, giratsada niya tanan. Mo na itong pinakaunang martir sa ngalan ni Ginoong Kristo abtong panahon tanang mga bata atong panahon na mao toy pinakaunang martir. Mauna nga naatay fiesta nga Holy Innocents Day. 3 days after gikan sa pagkatao sa ato ang Ginoong Kristo, Holy Innocents Day. Nya problema ang Holy Innocents Day sa tua is ilaron ka, dili man na mao. Refer na sa kapistahan sa pagkamartir sa mga bata 2 anyos pababa na gipapatay na ni Herodes. So kanang panahon na ang wala malipay nga matao si Kristo si Herodes. Naapi mga modernong Herodes karong panahon na. Ang modernong Herodes karong gitawag og panahon na is mao ni mga protestante nga nasuko sa pag-celebrate nato sa Pasko sa pagkatao sa ato ang Ginoong Kristo. Mao na mga modernong Herodes. Tingala ko, wa nakaka-reply. Ala, nagsugod na siguro. Nalingaw ko sa program. Mao ba, sir? Mao lagi. Ano ka-reply ka, nakasugod na pagka 3:30. Okay, so, kana. So, ang modernong Herodes karong panahon na, klaro, kita naman kay mga protestante, mo ilahang tawag anang himuon. Diba? Mo tawag anang ilang himuon. Nga gitawag og suko gyud sila sa celebration sa mga Katoliko. Nya ang ila ra pasangil kay ang Biblia wala ko ni mabasa sa Biblia tawag ining Disyembre 25 nya masuko ra gyud sila ingnon nga inamaw na ang klase nga gitawag og
huna-huna nga kung mangita ka og tawag anang pizza sa Biblia ka mobasa. Diba? Ino mo man gyud klaro. Binuang magyud na oy nga mangita kag pizza. Tanawa to nagbasa ko sa mga comments sa YouTube sa channel na to katong gi-upload na to kagahapon. Ingon pa sila nga, ang tawag ini kuan, ang birth certificate nimo na ay pizza, na ay bulan, na ay detalye, pero wala pasabot na kalendaryo na na. Nyangilad po kayo no nga, ang birthday nimo sa Biblia ka mo basa. Diba? Usa na kada kung pagka na yabag yung kaeta og tawag anang mangita tag pizza sulod sa Biblia kung naatay ipangita nga pizza. So, mauna. Okay, nalingaw kaayo ko naminaw si imong gisulti serba na outside the church there is no salvation. Tayon ana ang pari na bro katoy imo gilitok ayaw na lang to usaba kay masakit. Amo gani sir. Tinuod na gikuhit ko pare. Tinuod na siya sir. So kana ang tawag anang mahitabo mo na. Ingon anang resulta kanang sobraan bitaw kanang ecumenism, ingon anang resulta. Okay, balik ta sa ato ang tawag ining topic. So inamaw gyud, di ba? Inamaw gyud nang ingon ka nga, kuan mo inamaw gyud nang ingon ka nga, di ka mo to kay wemba sa pizza. Sa ulog mga slag New Year. Di ba? Nagsaulog sila New Year, tanang mga di Katoliko pag abot og New Year sa ulog sa tanan, di na mabasa sa Biblia. Pero nga nagsaulog sila. Kanong ang ilang kalaban kaayo mismo kining pista o Pasko sa pagkatao masong Ginoong Kristo. Ngano man? Kay again, sumala sa balaang kasulatan, kining Kristo mo imudugmok sa mga kaaway sa Dios. So kanang mga nasuko sa pag-celebrate sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo, mga kaliwat na sa kaaway ni Kristo. Mga kaliwat na sa kaaway ni Kristo. So, kay mga kaliwat mga sa mga kaaway ni Kristo, mao na kining atong programa maningkamot ta nga manalipod sa ato ang gitawag og pagtuo, nga naman tungod kay ang mga kaaway ni Kristo na ningkamot na unsaon pagguba kining ato ang pagtuo, ilabi na sa ato ang pagtuo sa dogma sa inkarnasyon. The dogma of incarnation. Ha? Kay sa panahon sa tawag anang Christmas Day, ang ato ang gi-celebrate din ang doktrina is ang dogma sa incarnation. Buti pasabot kadtong walay unod, walay bukog nahimong tao, nakabaton og unod og dugo. Mo nang incarnate from the word karne, unod. Nahimong unod mo ng St. John chapter 1 verse 14, and the word was made flesh og ang pulong nahimong unod, nahimong tao. Sa Disyembre 25 mo na ang atong declaration nga mo ni panahon nga gihatag sa Dios ang iyang tawag ining anak aron ta maluwas. So ang masuko lang ana sa panahon Kristo si Herodes. Ang masuko nga di matao ang tawag ining bata nga manuluwas ang kining demonyo. Ngano man kay dili gusto siyawa nga maluwas ta. Nya karon nag-celebrate ta. Ang mga anghel sa kalangitan nag-celebrate. Ingon sila nga nagdalamig maayong balita nga ikalipay sa tanang katawhan. Unya na ay masubo ron. Unya sa ilang kasubo, uban na nila kapungot. Usa mahimuon nila nga pag uban nila kapungot, uban na nila og pagpangdaot. Paghimog mga information against ni ining maong gitawag doktrina hangad di tinuod. For example, mingon sila sa pagano man na. Sige no ko pagbasa ko mo kasaysayan bi. Ano ba? Pagbasa mo tawag ka ng kasaysayan kay para makaingon ta nga tama-tama sab na inyong panabot aning ato ang celebration. Mayang hapon Sir Fulgencio Untal, kauban nako akong kapika sa kinabuhi na minaw nimo karon. God bless nimo og sa imong pamilya. Ay salamat kay Sir Fulgencio Untal og sa imong kapika sa kinabuhi. Maayong hapon ni dinha ma'am og sa inyong tibuok pamilya. Maayong hapon og thank you sa inyong makanunayon nga pagsubaybay sa ato ang gitawag og programa. Okay, imbis mabalig sa pagkatoliko di nanuon mao gani kay palanggaon man. Muna diri istuwa, paningkamutang gano'n ni dukduk ng mga di Katoliko basta magkasudiri. Dukduk ubang katawa ba? Ano man kay katawan na lang argumento tanawa na gusto ni Agi. Di ba? Nagtanaw ko balik sa tawag inang argumento na mo ni Mr. Amoris, nagkatawa ko. September 31 para makalusot lang yun siya nga tawag anang digid pwede mo insakto kay naagi September 31. Kontrahan sa manunoko bro RJ pero sekreto sila og sa ulog manira sa ila ang manira manira silang balay. Okay, maragod na sa kasaulugan patay god kanang November 1 o November 2 mga takis sa lawas Biblia na nga ihando mo ang mga patay pero na koy kaila nga membro sa Iglesia King Kong na agtos binteryo pero wala ko badlong kay at least bisag Iglesia sang King Kong naa pa sa pagkakatoliko gamay kay gibisita niya ang lubong sa iya.
ulubong sa iyang mahal sa kinabuhi sa panahon sa November 1 ug November 2. Di ba? September, mao gani sir, September 31, aram na palusot na lagi yung tao para makalusot lang, pero unsaon ta man gyud? Di man gyud tawag ining makalusot. Nga naman, kay ang argumento is fragmented. Buti pa sabot kitag sa tagsa niya, isumpay-sumpay, di man na mao. Di man na mao ang punto. Ang punto din na is kanang kalendaryo. Kaya pagsultin nako nga kung mangita kag pizza do kag kalendaryo, buti pa sabot ang whole context, ang general point dito sa gitawag og kanang giingon natong kalendaryo. Buti pa sabot na pizza, na buwan, na adlaw, na oras tanan. Na tuig. Nya pagka mapabasahon kog Biblia, diferensyado na. Ningon sila, ang ako ang argumento nga ang kalendaryo tawag ining naa sa Biblia, wati supak din ha, nga giisgutan ang kalendaryo sa Biblia, pero dili na matawag ng kalendaryo. Mo bitaw ko mangita tag pizza sa pagkataon ni Kristo, kalendaryo tamo tan-aw dito sa Biblia. Pizza man atong gipangita, dili man tawag ining kuan. Pero kung mayong kag event, mga panghitabo, unsay mga nangitabo sa pagkahimugso sa ato ang Ginoong Jesucristo, dili pa gani nagka-detalyado ha. Nga naman kay naay mga tawag anang mga particular details nga tawag ining sa pagkataos Ginoo nga wa nasuwat sa Biblia. Perting daghana nindot kaayo labi lang kanang mga santos nga mga mistiko ang magpresent, pertig gyud kanindot unsay ni tabuan ang pagkatao ni Kristo. Pertig kanindot. So again, ang suko lang ana ang demonyo ra og si Herodes. Kay si Herodes kay sakyan man to sa demonyo to. So mo nang puting suko agid niya. Mo nagkarong panahon na pod ang masuko sa pagsaulog nato sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo ang yawa na yun. Nya gini kan mga nakatamak sa lawes demonyo sa laway ni Herodes, mo lang ginahimo sa pagano na nya tan-aw lang kasaysayan, Ginoo ko daghan ilabi nagkaroon mga modern na tawag ini mga archaeological discoveries nila. Makita gud nila nga tawag ini ang unang mga Kristiyano nagsaulog sa pagkahimog sa pagkatao ni Kristo. Nagsaulog yun sila, kabalo yun sila. Unsang bulana, unsang pitsa niya, imposible. Kung kini mga di Katoliko mao pa ni tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo, imposible wa sila kabalo unsang pitsa, unsang bulana. Ang iglesia Katolika, Apostolika, Romana, bisa pagtawag anang wa ta gibitbit ka Biblia kabaluta unsang tawag ini pitsaha. Unsang gitawag og kining unsang panahon na gisaulog ang pagkahimugso sa atong Ginoong Jesucristo. Ngano man kay nauna na daan ang tawag ining celebration before pa nahitabo nga naay nag-compile nga Biblia. Nindo to Sir Ray, reaction nun katong gitawag in nabot ng utanak ng Soriano, katong gi-send ni Sir Tata sa ato ang GC, reaction ko to sa umaabot nga panahon. Ako nang gi-save daan ang video. Okay, Ma'am Roselina Montaño Dagatan. Mayong hapon nimo din ma'am ug sa imuhang pamilya. Thank you kayo sa makanunayon ninyong tawag ining pagsubaybay sa ato ang programa. Kay di gyud niya sabton ang midyear ba ug ni follow ang 9 days. Dili gyud siya kay naa lagi daw 30. Di man good sir, di man good niya masabtan ngano man. Pag maingong gani ka og tawag ining month of Tishrei, ang buti pasabot ang iyahang tawag ining kalendaryo equivalent na sa tong kalendaryo og September 15 to October 15 kay 30 days man gihapon. So ang first day of the month of Tishrei sa tuwa din is middle of September, September 15. O nya napay sumpay sa 26:27 verse 27 sa Leviticus nga 9 days later, buti pasabot, humansa siyam kaadlaw sa ulugo nila ang maong gitawag og kuan, ang maong Day of Atonement. So, 9 days later, so from September 15, 9 days later, September 25 na. So, mo na lang pag-offer niya, di niya lang madawat, kina ako ni 31. Yes, Ginoo ko. Taod-taod naman ko sige tuon anang about anang kalendaryo, pero wa ko kakita. Nga na ay mga istorya nga niingon nga niabot, nga na ay tawag in September 31 ang kuan. Except lang kana sa mga leap year. Pero sa February rapod. Every 4 years naagi na 29 sa February. Pag dili tawag ang leap year, buti pasabot, wala 28 ra na puros. Di ginamoabot og 29. Nya pagkauman kung mingon sila nga naay tawag ining mahitabo nga 365 days ang tibuok tuig nya kung naay 31 ang September mahimo ng 366. Sobra na. Diba? Sir Edward Adrian Limo, sir, dagan-dagan kayong salamat sa Star, sir. Dagan-dagan kayong salamat. Dako na kayo nagtabang sa gitawag ug umaabot. Dako na gyud kaayo na og tabang. Daghan kayo nga salamat, sir.
Okay, maski unsaon nimo og kwenta sir, di gyud siya maminaw. Kay kung maminaw sa nako sir, posibleng makatoliko siya. Muna makatawan na lang ko siyang argumento is Ginoo ko. Nya nanghagit big debate. So, mana ato ang respetuan kay gihagit naman kita online, di ba? Muna akong giingon. Pag kita gani hagiton, di ta gustong debate, pero kita gani hagiton out, wa pud sa atong bokabularyo nga mo atras. So, mao na ang ato ang tawag ining buhaton. So, mag-abot mi ba next year siguro, mga siguro February na siguro na sa tawag ining Bukidnon. Mahitabo ang tawag ining face-to-face debate. Nya na ini kuan sa ko si Sir Elpidio Virana from Bukidnon, Malaybalay. Nag-istorya daw sila ni Mr. Amores. Ingon sila nga one whole day daw ang debate. Kung ano yung problema kung one whole day? Yeah, pero unahon na to ng iglesia. Kay kung oras ko na to iglesia por iglesia nga tong topic, pag oras may bawaan na to nga kanang imong iglesia tinukod lang tao, ratsada na tanan, guba na tanan imong pagtulunan. So kana. Nya pagkahuman, ipapahulay daw, pagkaon daw nga tawag ining karumaldumal. Siguro yung problema na. So ato anang sabutan sa tawag ining umaabot. So by next year, gaman na laman pila lamang kaadlaw, sunod tuig na. Mukambyo na ang tawag ining tuig. So mag-celebrate sa Christmas this coming December 25. So dapat magsaulog ta nga kanang kuan gyud kanang Kristiyano nga kasaulugan kay daghan kaayong nagsaulog ana nga kuan. Dili Kristiyano nga kuan, dili Kristiyano nga kasaulugan. So mo na nga ugma mo na itong topic sa unsang pagyan nato masaulog ang Christmas sa Christian in Christian way ba. Unsaon na to tawag ini nga pagsaulog. Ugma pohon. Mo na itong topic sa Bisaya program niya. Unyang tawag ining gabi ako lang gi-final ang topic para unya pod. Kay para at least after sa 25, 19 pa man ta karon. So after sa 25 mutikang na pud ta og lain na pong kuan, lain na pud nga shift. Mo shift na pud taglain na pud nga topic preparation for the Holy Innocents Day og kining tawag ining Feast of Circumcision. So kana okay bitaw gan sir reaction na to nga Soriano. Okay murag marot okay okay dilang hakin nawag. Okay, si kay murag barot gyud na siya permiser kay katoy bitaw pagsulod niya una pa lang niya pangutana huyang kaayo sir para sa imo sir murag ba pa kaayo baba pa kay SB basic mo gani actually naminaw lang ko sa iyahang ko naminaw lang ko sa iyahang tawag ining pangutana intro pa lang kabaw man ko nga tawag ining puro bitaw mabasa di man atong pagtulungan nga mabasa naatay basahon pero sabton. Mo na ato ang kuan, mo na ato ang kuan eh. Mo na ato ang doktrina eh. Mo na atong doktrina nga basahon unya pagkahuman sabton dili kay magsigirag basa way sabot-sabot tanawa tong kuano. Tanawa tong mid-September niya, gisabot niya abot pasabot ana is kuan siya. Tawag anang pizza uno. Pizza uno September. Sure niya. Wag ka madaot. So, yung una na ang tawag ining dagan. So, mo na nga dako kayo na og diferensya kung magpadayon na yung unaan ng klaseng tawag ining panguna-una. Okay, maog yun. Namang gyapoy challenge, sir. Kay at least namang gipod sila yung mga kahibalo. Pero ang point lang din na is kahibalo nga wa gyud matunong ba sa tama. Okay lang kung tagiangay nila para mahimong tama. Nya, ang problema lang kay kabalo na siyang mali. Kabalo ng tawag ining sayop ang iyang gigunitang nga argumento iya pag yung panindigan pastilan na lang yung Ginoo ko. Pastilan na lang yun. Wala pag ko magisgot sa mga kalendaryo ha. Wa pa ko magisgot. How much more og magisgot ang mga kalendaryo at puntuha di. Samot ko sa kabuang asa to niya puniton iyang argumento. Di ba? Okay. Ayaw biya mo kalimot ha sa pag-like, share, follow sa ato ang tawag ining kuan sa ato ang Facebook page RJ Horolan Seno II TV Apologia Punta Argumento ug usab sa ato ang mga channels Dalay Catholic Apologies International Official ang atong RJ Seno II TV ug usab ang atong Kuya Apologista TV. Onya sa gustong mutabang mo suporta sa atong programa pwede ninyong i-send ang inyong
tawag ini tabang pinaagi sa atong mga account numbers kana karong dinha sa inyong gitawag mga screens kay until now nanginahanglan pa gyud kaayo kami sa inyong gitawag og tabang. So na din nga atong GCash account number ug usab ang ato ang bank account numbers or nya pwede pud ko ninyo i-message sa tawag ini nga inbox ato ang page kaya para at least kung ipaagin nyo remittance isa dire. Okay, ipaagi ninyo og tawag ini nga remittance so ang mahitabo ang dagan is ma-claim na mo dayon. Okay. So at the same time pwede po mo magpadala og Facebook stars sa ato ang Facebook page ug usab pwede po mo magpadala og super sticker, super chat, super thanks sa ato ang gitawag og kining kuan sa ato ang YouTube channel. So daghan kaayo nga salamat in advance kay karon panahon na daghan ako gatawag ining another na pud nga mga plano by next year. So possible kung madayon na ang debate by next year by February siguro possible na. So ang ako una is mag-van na lang gyud siguro. Gikan dinhi og kuan, gikan dinhi og Davao nya pagkaman padulong didto og Bukidnon kay para at least anytime pwede mi makabalik makauli dayon. So ingon ana nga among kuan niya at least madala po na to mga speakers, mga units nato, mga libro nga pwede natong dalaon kung tawag ining magbasko. So ang mahitabo balki kaayo ba ang mahitabo is daghang og libro syempre. Bamit-biton kapag oras so makigkuan ko tawag anang makigdebate di magig isa ka libro lang dalaon. Daghan man tag libro dalaon kay para at least pag nasa pangutana naagi naate makutlo nga tawag kining mga ebidensya. So mao na nga gusto nako nga naagi ka nga sakyanan gid nga mauban at least 24 hours lang or 2 days ba nga arkilahan ang kuan arkilahan ang sakyanan niya. Syempre arkila nya opay labot ang crudo or gasolina. So kita pay mo gasto sa crudo gasolina nya pagkaman ka ng mga tao paton dalaon nga moasi sa tuwa didto. So possible by next year na tawag ini nga mahitabo nya karon is naggather ta og mga ebidensya, for example kaning mga libro. So mo na nga ginapaning kamutan nato mo nang nagpabaga tagnawang dinhi kay para tawag ining mangayo og suporta sa inyo kay para at least kung matubang manggaling ta kung mahitabo nga maulawan si Sir RJ di nang kay Sir RJ nang maulawan kitang tanang mga Katoliko kung mahitabo nga maapi kita sa ato ang argumento. So mao na nga niining maong tawag ining kuana niining maong programaha mo nang mintas layo pa always ko naghangyo nagatugtog sa inyo ang manggihatagon ng kasing-kasing nga suporta sa maong tawag og programa ug tungod sa inyong suporta mabuhat nato tawag anang completely ang ato ang pagpanalipod sa ato ang pagtuong Katolika. So daghan kaayo nga salamat in advance. Og thank you. Ilabi na sa mga nagsubaybay pud usab. Okay, shout out Kuya, apologies na pogi. Nato lagawas. Salamat kay Sir. Okay, hasol kayo Sir. Kung magbas ka, daghan gamit dalaon nimo, mas maayo mao gyud Sir. Mao gyud puhon mo na pud target na puhon atong tigom-tiguman Sir kuan Sir Ray. Puhon at least na atay kaugalingon natong mabit-bit nga service puhon kay if in case ug asa ta gusto mo adto at least makadiretso walay daghan ng istorya diretso dayon larga dayon kay para at least pag abot ito sa lugar nga to ang tagaan og information ang mahitabo is okay kayo nga to ang presentation sa to ang mission, di ba? So kana. So daghan kaayong salamat in advance. So katong niaging Sabado is na maskota. So kaloes Ginoo na ay mga nag-send og tawag ang mga super stickers pero mo na giingon nga ang uban tawag ining kuan ang uban magsilbi wa siguro katanaw mo nang wala gyud hitabo nga naka-participate pud adto nga tawag ini nga Saturday. So ang program nato starting tomorrow na ako gi-upload nga mga short videos. So mag-air siya mga 12 noon sa 20, 21, 22 antod sa tawag anang 23 pagka 24 mag-live ko sa buntag mga siguro before udto pagkahapon is kato ng recorded videos nato nga ako atong gisubli itong ato gipanaygon mo to Sir kay tan-aw nako akong gikuri-kuri na akong mixer tan-aw nako mura okay nya problema sa akong V8 kay mura og kinahanglan gyud siguro na pud ilisan. So mauna nga tawag ining walay hinay ang iyang audio pero pwede na to
nga ma-discuss pud nako. So recorded videos pagka 24 sa hapon, 24 mga 6:30. Then pagka 25 is na po ti mga gi-upload nga mga videos, question and answer. Sa tawag anang kalaban nato di Katoliko, ato lagong gi-re-upload ra gud pod kay para naalay ma-post ana nga tawag ini nga adlaw. Then mularga na pod sugod ugma ang kang Kuya Apologist og ang Kuya Apologist TV page o ang Kuya Apologist channel na to sa YouTube. Magsugod na pud ugma ang iyang tawag anang airing niya. So bot pasabot na ni mga shorts gihapon ng mga pangutana og tawag ini tubag, pero nakakuan siya, naka-premiere siya. Okay, magkaingon jud ang mga sulpot sir na isuga oy atak. Gani sir. Lisod man gud kaayo sir nga kuan. Di ko gusto ba nga kana bitong prinsipyo gyud pud na nako nga dili ko gusto mo adto giyera. Dili ko gusto mo adtog away nga kanang dili sakto ang bala ba. Sa una mudula ko sa una og kuan, mudula ko sports sa una, daagi taas gyud nga preparasyon ngano man kay dili na to pwede i-underestimate ang ato ang kalaban. Na ubanan sa pag-ampo, ubanan sa tawag ining subsub nga kuan, subsub nga pagtuon. Ano man kay siyempre bisan pag makaingon ta nga basic lang kayong argumento, pero ay kumpiyansa kay basig sakyan na siyawa atong baba. Ang tawag ining mahitabuan na imbis sakto nga itubag sa basic question, mamahimo na hinuong mali. So mo nang kinahanglang gyud ang tawag ining dako nga pagpangandam. So bisag unsa, bisag kinsa pa natong atubangon, normal gyud sa kuha nga naagid akong pagpangandam, so magsunugay og kilay ba kumbaga. So ingon ana nga to ang tawag ining buhaton. Pasingon ani karon no, nga tong topic, demonyo ang gisaulog. Kita magugug post nga ingon pa nila nga si Baal daw ko na nga to ang gi-celebrate sa panahon sa Disyembre 25. Asa niyo nakuha nga chismis na? Asa niyo nakuha nga tawag ining kanang information? Bisa kasi kayo sayan ba di ka makadungog ana nga mga Kristiyano? Di ka makabasa na nga ang mga Kristiyano nagsaulog sa Disyembre 25 nya gipahinungdan na kang kuan, gipahinungdan na kang Baal. Then never gyud ka makabasa. Never ka makabasa gyud. Ha? Never ka nga makabasa. So amot asan na nagikuha na nga si Baal ang atong gi-celebrate, ang Diyos-Diyosan ang atong gi-celebrate. Di lang kumusulti kinsa. Ni agira magud sa kuha pong tawag ining wall. So man akong giingon, demonyo ba gyud ang atong gisaulog? Kung demonyo pa natong gisaulog, dapat malipay ni mga protestante. Nga naman kay sama sa ila, suko sila sa pagkataong Kristo. Suko sila sa pagkahimugso, pag-celebrate sa pagkahimugso sa atong Ginoong Kristo. So dapat maglipay sila kung demonyo pa ni. Pero kanang suko man sila, so ang buot ipasabot kini nga tuang gitawag og kasaulugan ni nga gikan mismo sa Dios. Nga suko man sila. So ingon ana ang tawag ining nahitabo. Yes sir, 190 na siya sir. Nya gitan-aw na ko ang monitor sa iyang viewing hours, niabot na siya 100 kapin. So at least 3,900 na lang ang iyang abuton. Na viewing hours. Okay, mula ragod og sundalo sir, dili gyud mo attack kung dili kompleto mao gani sir. Kompleto na pagkaon, tawag ining bala, ang armas nimo, ang tanan kompleto na. Nga naman kay kung abot ito mga pasmuta dito magkahuna-huna og tarong. Di ba? Kung wa tay mga ebidensya di ta ka present sa tuong argumento og sakto kung wa tay ebidensyang gigunitan. Di ba? Kay daghan kaayo og tawag ini mga argumento nga dapat tan-awon. Nga naman kay sa karon magud nga panahon ang mga higala nato nga mga di Katoliko, ginatun-an na ang mga tubag sa mga Katoliko. Katanaw nila nga pare-pareho na sa tubag. So tun-an nila unsaon pud nila pagguba tong tubag sa tawag ining Katoliko. So, mo na sa tuwa pod, mo na nga usahay sa kuha is dili kay nako gina-upload ang fully. Labi na katong mga argumento, debate nako sa una nga magsilbi na ay makita nako mga kini nindot ni wa pay nakakuan ani. Pero karon man god, di na pud di mo matago. Ngano man kay syempre kung dili ikaw ang nag-video, na pa may ubang nag-video pod. So mo na nga kuan gyud sunugay kilay kay kinahanglan mohimo jud kag sorpresa sa imuhang tawag ini nga kalaban, di ba? So kana nga to ang tawag anang himuon. So mo na karong Disyembre 25 pohon kay panahon man nga magsaulog tas kalipay kay nahimugso ang ato ang tawag ining manuluwas di ta papugong sa tong kalipay. Pero kanang kalipay nga Dios nun, dili nang kalipay nga tawag ini nga kalibutanon. Di ba kay ang uban man gud nanawa na gud ng uban. Sige tawag ining sa ulog og sa ulod daw ko nung Christmas pero
wa magtuo si Kristo Dios, wa magtuo sa pagtulong sa Iglesia Katolika, di wa gihapon useless gihapon na. Mo ba tang mo na perminti ginakuan, mo na perminti gina tan-aw og tawag ining ginabasihan sa itong mga higala nga mga dili Katoliko. Mo na permit nilang tawag inang ginabasihan nga kining Katoliko tanaway lang Christmas nakikihubog dilang kay kuan. Diha asa nagtan-aw, wa sila magtan-aw nga naay misa anang panahon na. Nga mao gyud nay gitawag og tinuod nga pag-celebrate sa gitawag og Christmas. Christmas na gani Kristo og misa, di ba? So mao na unta-unta ang tawag ining dapat so ugma to ang hisgutan ug mapon pitsa 20 kay pagka pitsa 21 is tawag ining absence ako sa program. Siguro possible kung maka-record ko tawag ining ugma. So sa pitsa 21 recorded videos lang ang ato ang tawag ining ma-upload. So kana. Okay. So this coming kani nga tawag ini nga simanaha nga to ang mga schedule sa to ang mga topic is focus ta. After sa 25 na lang na mag-shift taglaing gitawag og mga topics. Akto daghan kay ko kuan, daghan kay ko og kining mga reaksyonan dapat. Pero ako lang gi-wave, ato lang gi-wave kay Christmas Day man karon, di ba? Okay, mao na ang uban pagkabuntag na ay nagpatay kay nasubrahan sa kalipong, kalibutanon, ospital pa dong, uminteryo. O gani. Ngano man kay mo na giingon lagi nga tawag ining kuan kanang lex orandi, lex credendi, lex vivendi. Buti pasabot the law of first, the law of faith, and the law of faith is the law of action. So kalong kay ang law of action nila lahi naman sa law of faith. So ang buti pasabot lahi na ilang gituuhan. Dili na tong pagtuong Katoliko. Kaysa tinuod lang kung buto naon pagtawag anang Christmas Day is naapay kuan before ang misa magpuasa eh. So ingon na ang tawag ining mahitabo. Nya ang problema karon panahon na isula na. Nya at the same time pagyod sa samang pagkaagi halos kasagarang mag-celebrate minor celebration lang ang Christmas. Minor celebration ang Christmas para nila. Kaya ang ilang gipangandaman nga celebration is kining New Year. Which is pagan celebration na. Nya problema, tanawan ng mga di-Katoliko. Kusog kayo, Happy New Year! Nya pagkaman, kusog pagid kayo magsulob og polka dots. Kaya lingin-lingin, kay para paswerte daw kuno niya, magsulob og pula nga sanina. Ako kay pula naman giniperminti ako ang sanina. Pula, itom, yellow, puti. Mama na ako ang ato ang uniform. So, ang tawag ining hitabo magsulob og pula kay para surtihon daw kuno nya pagkauman sugol na dayon din ha atong kuan year of the goat, year of the pig, year of the monkey. So isgutan ta na after sa tawag ining kuan after sa 25 kay dako ng kuan dako ng kung sa kuan pa dako ng isyu nya ang problema anang panahon na wa gi protestante mga take sa pag-celebrate sa gitawag og New Year's Day nga sa pagano na gi-declare na ni Julio Cesar. Wag gini atake ana. Pero ang pagpakataong Kristo, daghan kay mo atake. Ngano man kay naaman din ha apil na Santa Maria, apil si San Jose, si Kristo naaman diha. So kung mag-celebrate ta naagi tay bilin, di ba? Naay bilin dili Santa Claus. Bilin ang ato ang tawag anang gibutang. Okay mo man na ang tawag ng emblem mo na ang simbolo sa Christmas. Kanang bilin. Dili nang kuan, dili nang problema gyud kapalit og bilin kay hurot. Wala ko ikuan. Okay. So, bilin ang naa. Okay, so mo na ba kanang makita nato nga daghan kaayo mga butang karon nga napa ni mga di-Katoliko magsige panangil. Demonyo daw kuno. Nya pagkauman simpre nga atong Ginoong Jesucristo man nga atong gisaulod Disyembre 25 so demonyo pa si Kristo. Di ba? Yung masaglahi man nga Kristo. Kasi gingon yung mga lahi kining Kristo nga natawa na mag-celebrate na mo na inahan kanang inyo naa. Mga sagda inahan, gitahod ba ninyo yung inahan? Wala away, inahan. Diba? Wala'y inahan. Kung way inahan na, ang but masabot, bugos ng Kristuhan na yung gituuhan. Okay, bitaw, samukan kayo ka anak kay pabuenas daw, wala, jud ko gatuuhan na sir, kanang ubang tinuhuan sa gani. Namingon na mo dahil nga, may mawala na to anak. Hindi ba, may mawala na to anak, ug mutuot, anay mawala, oy. Naidak kong mawala na, ang dakong mawala na ang pagtuo. Ang pagtuo may mawala na. Nga naman, instead of mutuo ta sa toong gituuhang Katoliko, nituo na sa patutuo. Nya kini mga chismosong protestante, ang ilang tawag inang ginimo, dito sa patuo-tuo, dito silang mo-target. Nga naman, kay ilang ipatuo, kanang ipatuo-tuo mo na pagtuo sa Iglesia Katolika, ay wrong, mali.
Dako kayo ng mali. Sir Oliver Catol Guitaruelas, maayong hapon nimo sir ug sa imuhang pamilya. Ug thank you sa pagsubaybay sa atong pangutana. Sir Aljon na si Diego, maayong hapon ninyo din na sir ug sa inyong tawag ining pamilya. Thank you sa pagsubaybay kanunay sa ato ang programa. Okay. So kana daghan kayo. So manang mingon sa demonyo. Di na tinuod. Nga naman kay nag-create sila demonyo silang una-una eh. Diba? Kita mga Katoliko, ang atong gisaulog kaning Kristo nga natawo sa unang siglo. Siyempre kay nahimugso mas kalibutan, naagi bulan, naagi pitsa, kay nahimugso god. Diba? So karon imposible pag wa pagkabalo iyang mama unsang bulan unsang pitsa hagi pakatawo ni iyang anak. Imposible pud nga walay interes ang mga apostol sa pagkatawo sa bulan og sa adlaw nga din-anus-an na tao ang Dios nga manluluwas. Importante ko na sa ilaha nga ang Dios makit-an nila nga nahimong bata. Di ba? Tanawa na, halos mga santos. Pipila na kasantos ang nagbitbit og bata. Di ba? Tanawan yung mga imahin. Pipila na kasantos ang nagbitbit og bata. Kinsa man, pinakauna ang mahal na Birheng Maria. Number 2, si San Jose. Number 3, si San Antonio de Padua. The rest, wala na. Di nakakita nga tawag ining na ay kuan, na ay gitawag og kaning kuan, na ay gitawag og kining nagbitbit og bata. Ngano man kay ginapangandoy sa mga santos nga makit-an nila ang Kristong bata. Ngano man kinahimo maging tinuod tong bata. Tinuod gyud nahimong tao. Di ba? So ang tawag ining nahitabo is kuan siya tawag ining ang dagan sa gitawag og istorya sa kasaysayan sa kaluwasan sa tao, grabe siya ka nindot. Gubaon lang sa mga dili Katoliko o kini mga Katolikong irihis nga nasulod sa atong simbahang Katolika. So mo ni pinakadakong problema. Ma'am kay sumagang maayong hapon nimo din na ma'am og sa imuhang pamilya. Sir, unsa may stand nato ani sir akong igsuon na matay karong tuiga? Okay ra ba sir magpakasal ko next year? Wala ra bay laing wala man. Patuo-tuo na ma'am. Wala ma'am. Ang kasal gidawat nato ang grasya ni Kristo pinaagi sa sakramento sa gitawag og kabinyoon. Unya pagkaon way mahitabo na kay nihatag bang grasya ang Ginoo sa ato ma'am. So kanang giingon nila nga ngilad kay di karon namatay ang igsuon nya pagkahuman dili pwede nga tawag ini magdungan dili ma'am. Walay mahitabo na to ang ngilad at the same time way pagtulunan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ana. Ang problema daghan kay nagtuo ana. Kung ikaw po ma'am, kung kita, for example ako magpakasal, nagtuo po ko na posibleng sakyan ko sa demonyo para aron mahimong matinuod tong ilahang gichismis nang ilad magpakasal tungod kay anang panahon na namatay imong suon. So kana ma'am, ayaw tuo na ma'am. Ngano man tungod kay dili na mo oy pagtuong Dios nun. Dili na mo oy pagtuo, dili na mao ang gilaton sa divine faith. Dili na mao. So kung dili na mao, so ang buot ipasabot wala tay angay kabalakan sa panahon nga mudawat ta sa grasya ilabi na sakramento sa kabinyoon. So mo na nga ko ang tubag ma'am kay sumagang ug maayong hapon nimo ma'am og sa imuhang tawag ining pamilya. Okay, kuan mo guna sa ma'am superstitious belief. So dili na tawag ining angay nga kuan, dili na angay nga tawag ining tuuhan. Ngano man kay sukad masukad daghang tawag ini mga panghitabo diri sa Pilipinas nga namatay ang iyahang kadugo kining tawag ini nga tuig bisan pagsuod kanya imama papa ba niya nagpakasal man wa man naunsa. Mahimo lang na naay maunsa kung naatay kita mismo naatay bisag tipik lang nga pagtuo kay sakyan na sa yawa ma'am. Ngano man kay ang ginapangita sa yawa ang ato ang weakness nga biyaan nato ang pagtuo sa Dios. So ang buti pasabot kung atuan ang tuuhan nga na ay madisgrasya na ay mahitabo nato nga dili mayo kung magpakasaltaan ng panahon na nga mo ng panahon na namatay ang imuhang tawag na igsoon sakyan na sa yawa aron mahimong matinuod og daghan ng mga tawo nga motuon ang istimutuo sa pagtulunan. Mo man ay ginapangita sa yawa ma'am nga ang mga Katoliko mubiya sa pagtuong Katoliko. So daghang Katoliko karon na suod simbang Katolika nga nibiya sa pagtuong Katoliko. Bisag naa sila sulod. So usa na ma'am kanang giingon nga superstitious belief. So usa na siya.
Okay, ayaw biya mo kalimutan sa pag-like, share, follow sa ato ang Facebook page and sending stars sa ato ang RJ Horolan Seno the Second TV Apologia Punto Argumento, and also sa pag-subscribe sa ato ang mga channels og sending super stickers, super chats and super thanks sa ato ang YouTube channels The Lay Catholic Apologist International Official, ang atong RJ Seno the Second TV, usab ang atong Kuya Apologist TV. Unya until now ang kining inyong programa nanginahanglan gihapon kaayo sa inyo nga gitawag og suporta. So mauna nga nagbabaga mignaong sa inyo dinhi nga tawag ini nga mangayo sa inyo nga tawag ini nga suporta. So ang katong gusto mo tabang sa programa, pwede niyo i-send ang inyong tabang pinagi sa tong mga account numbers nga nakaroon din ha sa inyong mga screens, and na din atong GCash account number, ang mga account numbers nato na din ha. At the same time, pwede po ninyo i-message directly ang ato ang page kung ipadala niyo via remittance. Daghan kaayong salamat in advance. Okay, daghan ko nadungog ana sir anang case ni Ma'am Kay. Kay kuno daw lain daw ang musod na daw mawala isang mga kaparintihan, makaingon ko asa man mo gikan anang kahibalua, tuo mo lagi sir. Kung sa kanta pa na sa sir is matod na nila. Ang sumpay ana sir is mahulog tag dili angay. Kanang maingon lagi sila nga way mawala na to ana, naay da kong mawala ana kung musunod ta ana. Unsa man da kong mawala ana ang atong pagtuong Katoliko. Moabot ang panahon nga di na tamutuos tong pagtuo kay dito na tamutuos patuo-tuo. Kauban ra na Ma'am Kay og Sir Ray sa kanang giingon bitaw nga ayaw panilihig kay nadi gihaya ang patay, ayaw paggulay og kamunggay kay magkatay-katay ang patay, ayaw tawag ining kaligo kay nadi gihaya ang patay. Kauban ra na ana. Mabata itong tawag ining paghaya sa kong papa, oy, naligo ko sulod sa balay. Oh, nanilihig. Naisip tawag anang manilihig ko sulod sa balay. Wa man lagi nagkatay-katay lagi ang patay. Musugot na sa dili, mamatay gyud ta. Paabot at anus at takwaon sa Ginoo. So, ingon na ang tawag ining mahitabo nyang uban ra ba? Masuko ra ba og kuan? Masuko ra ba og kanang saon? Masuko ra ba og kining istoryahon? Masuko ra ba og tawagan ng i-inform tungod sa atong pagtuong Katolika kay lagi wa daw kunoy mawala na lagi na ko mawala. Ang dako mawala na ang ato ang pagtuong Katoliko. So mawala na sa ato ang kuan, mawala na sa ato ang tawag ining kalag, sa ato ang tanlag kanang mahitabo nga mutuo ta sa mga butang nga dili mo ipagtuo, dili mo igitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mabata masawayan tas ng mga higala nga mga di Katoliko kung sukit na mutuo-tuo ana. Ya ipasangil ra ba din sa Katoliko ng pagtuuha? Dili. Well, gitudlo ang simbahang Katoliko ana. Remember nga ang divine teaching and wisdom na asulod sa simbahang Katolika. Wala kang nanay, wala kang tatay, wala kang lolo, wala kang lola, o wala dito sa mga katigulangan. Ang divine teaching, ang divine tawag ining knowledge is naa sa Iglesia Katolika. Walay lain. So tuuhan nato ang simbahang Katoliko. Ang bot na kung ipasabot kaning tudlo sa Iglesia Katolika nga dili masayop nga gideklara sa mga konsilyo o gitudlo sa mga kapapahan, di nang imbento sa mga pari, mga obispo ubang pa mga papadili. Kanang gitudlo sa gitawag og simbahan Katolika by way of tawag ining councils and official teaching simbahan Katolika. So kana okay, kung tumano na sa taong nagtuo-tuo, mahulog og naa na siya nabilong sa tinuang pagpamo gani sir. Nya violation na sa sir sa first commandment sa Dios. Na ako ang Ginoo nga imong Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ngano man kompetensya naman gud na sa faith. Kompetensya na sa pagtuo. Naay pagtuo ang Dios gitudo sa Iglesia Katolika. Unya pagka man naapay patuo-tuo nga kontra sa pagtuong Katolika ug wa gilapit sa pagtuong Katolika. So ang mahitabo ana duha nang imong amo. Pagtuong kinisimbang Katoliko o pagtuo sa imong katigulangan. So buti pasabot kung bugat sa imuha o sa tuwa ang pagtuong katigulangan, mahog din nga gisalikoy nato ang pagtuong Katoliko o ang Dios nga nagtudlo ni ining maong gitawag og pagtuuha. So mao na nga to ang tawag ining tubag. Labi na karon, labi na kining kining New Year, daghan kining patuo-tuo na. Kinahanglan magbutang ka og kanang kuan kanang iring nga magsik-ana siya ang tawag ining kamot kay para surtihon ka. Sabi klabutan ana oy. Oh. Ang Diyos ng providensya is naa nagikan sa Dios. Wala anang iring nga magasigig kaway-kaway og kanang baki nga nagngangananaay tawag ining kuan. Sinsilyo nga iyang tangag wala diha. So kana
Okay, maayong hapon Sir RJ, paki-explain si indulgence para maintindihan namo og sakto kay maora ba ni ang gitutulan ni Martin Luther. Ang term man gud nga indulgence sir is mo na siya ang special grace nga makapapas sa mga damages sa sala nga ato ang tawag ining nahimo. So karon, actually walay supak si Luther sa indulgence. Ang gisupakan man gud ni Luther kay gibaligya ang indulhensya. Mo na ang iyang term is gibaligya. Pero kung tan-aw nimo ang tawag ng kayosayan, way gibaligya nga indulhensya, normal ra gyud na nga muhat na kag kwarta ngano man kay madawat nimo ang indulhensya sa pamaagi nga corporal and spiritual works of mercy. Ang tawag ini pagtabang sa pagtukod sa simbahan, pagtabang sa ministriya nga naa sa Iglesia Katolika, pagdonate sa gitawag og congregation sa mga pare, part na sa spiritual works of mercy. So any kind nga imuhang tawag anang ihatag by way of cash or by way of things nga imong ihatag is part na sa gitawag og action nga makuha nato ang indulhensya. So naapay corporals of mercy kana mo pakaon ka og tawag ini mga gigutom, pasulobo nimo ang katong mga hubo, bisitahon nimo tong mga kining mga pineriso, tabangan nimo tong mga balo kana corporal works of mercy kana. So karon diyan nimo madawat ang indulhensya. Ngano man kay every sala nga ato ang mahimo, naagyo na siya gitawag og damage. Murabag kanang gina-example na ko always Sir Erson na Casas kanang niadto kog tindahan nakabuak og usa ka botelya nga soft drinks. Pagkahuman nabuak na ko ang botelya, siyempre ni awas tong soft drinks. Naabot na sa yuta. Then diha dayon ningon ko stag iya, madam pasaylo ako kay nabuak nako ang imong usa ka botilyang soft drinks or usa ka kasalo nga soft drinks. Usa ka litro nga soft drinks. Example. Karon abtik ang tindera miingon, no problem dong. Gipasaylo ta ka. Pero bayari na ang imong nabuak. Okay. So karon nahitabo sala tong nahitabo nga nabuak tong soft drinks. Mo to imo ang sala. Unsa may damage dito kay nausik to instead of iyang ibaligya mao to'y damage. So ang guilt nimo nga nakasala ka gipasaylo dayon kas tag-iya after ka nangayog pasaylo, pero ang tag-iya mismo niingon bayari na ang imong nabuak. Buot ipasabot every sala nga atong nahimo na ay damage nga katugbang or equivalent nga damage or consequence nga damage. Karon kita mga Katoliko tungod kay nagtuo taan ng sala equals damage or ang consequences damage, kanang term nga sala naa din ang guilt og damage. So, mawala ang ato ang guilt kung makakumpisal ta. Kay di man ato madawat ang indulgence kung di ta kakumpisal. Kung dili tawag anang wata sa estado sa grasya, di man ato madawat ang indulhensya. So karon, mangumpisal ta natangtang to ang ato ang guilt. Nagpabilin ang damage. So, kung mamatay ta o nya wa ato mabayari tong damage, dito tas purgatorio. Nya kabalo man taon si kahimtang sa purgatorio. Way kalainan ang kalayo sa purgatorio ug sa impierno. Ang torment sa purgatorio ug sa impierno wala siya kalainan. Ang kalainan lang sa duha ka lugar is ang impierno forever ang tao dito, eternal. Ang purgatorio temporary. Bisan pag temporary sa dito tungod kay nag-amto siya, kinahanglan siya og tawag ining tabang. Mo na ba to ang mga santos mingon sila likayin ninyo ang purgatorio. So karon, after ta mangumpisal, nawala nga to ang guilt pero nagpabilin ang damage, so sa unsang pagyaman na mawala? Kung mamatay ta nya wa to nawala ang damage didto na dauban sa purgatorio. Mo nang giingon ni San Pablo 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15. Dauban na didto. Hantod nga mawala tong lama sa damyo sa imuhang tawag ining sala. Murabag kuan ba? Murabag ka ng samad ba? After nga nasamad ka, gitambalan, so naayo ang imuhang tawag ining samad, pero naapay ulat. Naapay tawag ining scar. So dapat tangtangon tong scar before ka makasulod sa langit. So sa pag-iha, tambalan tong sibo di macho. Para mawala tong scar. Maupod sa tuang kalag. Sa tuang kalag, na-scar nga nahitabo sa atuang tawag ining sala nga atuang nahimo. Na-scar ba? Kinalang tangtango ni by way of fire. By way of kalayo nga didto kadauban. Nya andamon ka para sa langit kay ang tanan nga naa sa purgatorio wa na kihigayon ng pang maimpierno. Kay giandam naman sila para sa langit. Gidauban lang sa dito kay para mawala ang damage.
So karon, aron malikay taan ng kasakit temporaryo sa purgatorio, munang dini pala sa kalibutan bayaran nato ng ato ang mga damages by way of corporal works of mercy and spiritual works of mercy. So, matangtang ang ato ang damyos kung makatabang ta sa isig katao nga naa ta sa estado sa grasya. Matangtang na ang ato ang damage kung tawag ining mutabang ta by way of spiritual works of mercy, nitabang ta basi using ingon ani na nitabang mo nga para tawag ining mahimong nga daghang mga kalag pinagistong program daghang mga kalag ang mga luwas. Kung naay mga kalag mga luwas dito pinagistong program naligon ang pagtuo kanang inyuhang tawag ng salahinay hinay nagtangtang ang iyahang damage nga naman tungod adtong kalaga nga naluwas tungod sa imuhang gitawag og tabang nahitabo nga mo nakapapas sa imuhang tawag ining sala. So mo na ang indulensya, grasya nga makapapas sa mga damyo sa sala nga ato ang nahimo. So mo nang indulensya sir. Nya napod na gitawag og partial and plenary indulgence. Ang partial indulgence makuha nato na sa tawag ining in partial way. Di ba kabantay mo ang mangkaraang mga nobinahan? For example, asa na ba ito ako mga nobinahan diri? For example, ani? Nobina alang sa tawag ining senior sa tunay sa Sugbo. Naman ni gibutang din pila ka indulgence ang ato ang tawag ining madawat tumang novena tangana ato sa estado sa grasya. So mo na gitawag og indulhensya plena, indulhensya partial. Kung maingon din nga samtang nag-recite ka ng novena, mahuman nimo ang tibok novena tagaan kag 300 days indulgence. So buti pasabot nakatigom na ka og 300 days indulgence. Kung maingon ang Dios sa imo nga sa purgatorio ka 1,000 days ka didto. So kinaa kay natigom nga 300 days indulgence instead of 1,000 nahimo na lang sang 700. So mo nang partial indulgence. Ang isa is indulhensya plenaria or plenary indulgence nga tibuok damyos nimo mapapas na. Yan na ari mga special event and cases nga mahitabo nga mapapasa. For example, muhatag ang Santo Papa katong tawag ining November 1 hangtod sa tawag ining 8 si bisan kinsa nga makabisita sa lubong dito sa ilahang tawag ining mga minahal sa kinabuhi nagampo para sa gitawag og mga kalag unya naa sa estado sa grasya nakakumpisal nakakalawat unya pagkahuman nakabisita og mga minteryo o simbahan nga ang intention pagampo sa mga kalag nakadawat og indulhensya plenarya. So ana mahitabo. So katong mga damyo sa mga sala nga atong nahimo iya hatong i-delete, iya hatong i-erase ang buti pasabot iya kang i-reformat ana nga panahon. So limpyo na pug ka. So kung mamatay ka ng panahon na gibayaran nimo ang imuhang tawag ining damyos, wala na kay guilt kay napapas sa sakramento sa gitawag og kumpisal, so ang mahitabo ana malangit dayon ka diretso. So toy kas langit. So mo nang indulgence Sir Erson Casas. Okay, Sir Jerry Minglana, ang impyerno, Sir, chicharon forever. Okay lang untag mapaig kayo doon, chicharon lang ta dito, Sir Jerry. Ang mahitabo pag yun dito kay, wala pag yun, di pag yun naman mo chicharon kay perminti labas na kadauban, perminti imong unod. Kung ibalik na nga to ang tawag ining lawas. Ang problema na, kay ang lawas nga ibalik sa tuwa, katong lawas nga, kanaiba itong naagnas sa sementeryo. Panagingon sa mga santos pag maimpyerno ta ang ibalik nga lawas sa tuwa katong lawas nga nadugta dito sa tawag ining kuan minteryo. Mo na ibalik sa tuwa man ng baho daw, baho ang ulo katong ingon Kristo, ang ulo dili mga matay. O baho ta nya kung unsa tong porma natong tugpa ta dito sa kuan di na ta makahiwid-hiwid nga patinas kita dili. Kung unsa tong porma nimo dito nga nitugpa ka dito sa impyerno mo dili porma nimo forever. Why gitawag og katapusan? So mao na Sir Jerry Minglana. Mo nagkarong panahon na maglipay ta kay natawo ang ato ang manluluwas kay pa di ta maimpyerno. Dawato na to ang atong Ginoong Jesucristo. Nya kanang bingon sila ang demonyo nga atong gisaulog, sila may nademonyohan. Pareha sila adtong mga Parisiyo sa una nga niingon kang Kristo nga ikaw si Beelzebub. Mao po niya mga tawahan na si Kristo atong gisaulog nya pagka man ilang una-una demonyo atong gisaulog. Nakatamak na sila sa mga Hudiyo ug sa kuan sa demonyo nimo mga tawana. Okay, ayaw biya mo kalimot sa pag-like, share, follow sa ato ang gitawag og Facebook page ang RJ Horolan Senado Second TV Apollohia Puntargumento and pwede po mo makasend og stars and also pag-subscribe sa ato ang mga channels Dalay Catholic Apologist International Official ang atong RJ Senado Second TV usab ang atong kuya apologist
TV nya. Pwede sab mo makasend og super sticker, super chat, super thanks sa ato ang mga YouTube channels. And until now, again, ang inahanglan pa kayo nga tong programa sa inyohang suporta financially kay lagi nagtigom tag daghang mga kahimanan, daghang mga armas kay para ato ang gamiton sa ato ang tawag inang misyon sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. So mauna nga tungod sa inyong tabang mapalit na itong mga butang, mga ebidensya nga gusto natong gitawag og paliton. Manang daghan-daghan kang salamat sa gustong mosuporta og motabang ni ining mao nga gitawag og programa. Nya kung sa gustong motabang, pwede niyo i-send ang inyong support pinagi sa ato ang mga account numbers kana din na sa inyong mga screens, GCash account number nato, bank account numbers nato, ug usab pwede sab ninyo nga i-message ko ninyo sa ato ang gitawag og page for the kung ipadala nyo via remittance. So salamat kaayo sa inyong tawag aning tabang. O salamat po sa mga nagsubaybay po usab. Daghang salamat. Ang Diyos na lang ang mahibaw sa inyong kaayo ug sa inyong pagkamanghihatagon. Okay, atong basahon ang konteksto sa state ng pagdurusa, di walang hanggang pagdurusa. Means to say, dili ito impyerno unsay imong actually sir, ang term na impyerno is general term po yan siya that refers to i-punishment. I-punishment. Pero pag sinabi po nating hell by way of dogmatical term na ginagamit po ng Iglesia Katolika, it refers to the eternal damnation. So yan po sir, kahit na nga po yung purgatory is makonsider siya as hell, pero classify po siya ng Iglesia Katolika sa name na purgatory. So yan po sir. So pag sinabi po nating infierno, ibig sabihin eternal damnation. So yan po sir. Okay, so 1 hour and 6 minutes na po tayo. So balik na po to niya pagka alas 6:30. Sir Ariel, maayong hapon ni mo na sir og sa imuhang pamilya og thank you kaayo sa always ninyong pagtabang sa ato ang gitawag og programa. Always kung magbalik-balik og pasalamat gyud sa inyo. Og advance sir, Merry Christmas advance kay murag wala ko sa Davao this coming 24-25 kay moadto ko sa lugar sa ko ang asawa. Advance Merry Christmas sa inyo sir og sa imuhang pamilya. Okay, so karon ang tawag ining hitabo niabot naman kog 1 hour and 6 minutes. Balik na pud taon niya sa tuang program. Sir Ariel, kuha na lang tawag ining usa na lang kining review na lang sa tuang replay na lang sa tuang video. So salamat kaayo sir ha. Okay, so ato ning gisugdan ng atong programa pinagi sa pag-ampo, ato po kining tapuson pinaagi sa pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga midangop kanimo ang tanang mga wala midangop kanimo, ilabi na ang mga mason among itugyan nganha kanimo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Gikan na lang sa kitibong First TV Apollo Argumento, gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apology International, sa kung mga kaubanan sa LCX na mga Katoliko nagsubaybay, nagatabang o nagasuporta nini mga programa, kini yung ubos nga alagad ug isus pagtong Katoliko Sir RJ Seno, temporaryong manamilit kaninyo ug unya na pod alas 6:30 sa yung kagabion ang atong Tagalog program, maguban-uban na pud kita. Ug ako moingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong hapon kini tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.